The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Acts 16:31, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. John 3:18, he who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. Matthew 3:23, all have sinned and come short of the glory of God. Acts 4:12, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. John 3:36, he who believes in the Son has life. He who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. John 14:6, the Lord Jesus Christ said, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. John 3:3 and 7, unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong pagsunod sa atong naandan nga routine, ingnon ta nga standard operating procedure nga sa dili pa kita magtuon sa pulong sa Dios, gikinahanglan nga malimpyuhan ang atong kalag, nga atong isugid ang atong mga salang nahimo nining adlaw. Kaya kung dili na ito isugid, kini mahimo lamang babag. Dili kita makasabot sa pagtudlo sa balang Espiritu Santo. Kaya nahimulag man kita sa pakigambitay sa Dios, o dili makadumala ang Espiritu Santo sa atong kinabuhi. Busa, let us use now the principle of 1 John 1:9, which says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ugalang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, wala pa si Kristo diya sa imong kinabuhi. Ang imong buhaton, mao ang paghimo sa labing manungnanong desisyon gikan sa imong free will. The decision to believe in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Busa sa hilo magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Amahan namong langit no, nagpasalamat kami kanimo, nininglay na sa mga higayon nga among pahimuslan ang imong grasya, nga diin kami makapadayon sa pagtuon sa imong balang pulong. Salamat o Diyos sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad, imo pang lugwayan kini among kinabuhi ang tuni higayuna, kini timailhan nga nagalihok pa ang imong plano sa among kinabuhi, o ang imong tuyo sa among kinabuhi, mahinungdanon pag-ayo, labing bililhon kini sa among kinabuhi. Sanglit mo raman kini ang among taytayan, nga among kaagian, nga kami makakabot niya ng among tumong ingon nga imong mga anak, nga maong espirituhanong pagkahamtong. Kaya kini nga among ginabuhat adlaw-adlaw mo man kini ang imo gitundo kanamo nga proseso kini nga patubuon among kalag
o busa salamat. Bani kami, tultuli kami, patinawi pa kami sa imong kamatuoran nining adlaw. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, atong mga higala, atong mga igsoong diha ni Kristo, our fellow believers. Kaniyong bag-o pa, welcome. Giabi-abi ka mong tanan o just maintain that virtue of humility. Magmapaumsanon kita kay usa kini ka diha Yahweh nga katudluan kita sa balang Espiritu Santo. Okay? Alright, niya pa kita magadupot nining atong tunanan nga entitled How to be Truly Happy in Life. Unsaon nato pagkalipay sa kinabuhi. Unsaon nato pagkabot kining matuod yung kalipay. Okay? Now, ato ipadayon ang atong gibiyaan kagahapon may tungod sa di ba ako kagiingnan nga bahin sa mga sala. Let us look this thing up sa Biblia. Okay? Diya sa Colosas, Kapitulo 3, versikulo 5, atong sugdan. Pagsusi kini, diya sa versikulo 5. Okay? Nagaingon kini nga, busa patya ninyo ang mga yutanong butang diha sa sulod ninyo. Okay. Naunsa man ning mga yutanong butang nga naa sa sulod ninyo. Mao kini mga sala. Okay? Mga sala ni. Unsa may gibutang diha? Ang gibutang diha mao kini mosunod: impurity, immorality, passion, evil desire, greed. Now kining greed, this will amount to idolatry. For it is because of these things, tungod ni ining maong mga butang, that the wrath of God will come upon the sons of disobedience. O diya sa versikulo 7, nagaingon kini, in them you also once walked when you were living in them. Sa wa pa mo mudawat, sa wa pa mo mutuo. But now you also put them all aside. Ipadapli na. Kay mga magtutuo naman mo. Naunsa naman po ipadaplin. Mangutana ka. Kini mga butanga, anger, wrath, kasuko, malice, slander, and abusive speech from your mouth. Okay, verse 9. Padayon. Do not lie to one another, since you laid aside the old self with its evil practices. Okay. Nalista na ninyo ka ng mga sala. Imo bang isuay ang kopya? Okay. I hope nalista na ninyo. So, unsa maning lista nga itong makutlo diya sa Biblia. Okay. Naguna nini paghihilawas. Kaduha, kahugaw. Ikatulo, pangibog nga unod-non. Fleshly desire. Ikaupat, dautang tinguha. Evil desire. Ikalima, kadalo. Ikaunom, kasuko. Ikapito, kapungot. Ikawalo, pagkamadinauton. Ikasiyam, pagpasipala. Napulo, mahilas nga sinultihan sa inyong mga baba. O ikaunsi, pagbinakakay. So napulog usa ka mga sala nga gilista diha rasa maong mga bersikulo. Okay, balik ra gud ta dito sa bersikulo 5. Gaingon diha og patya ninyo.
Tanawara na. Busa patya ninyo ang mga yutanong butang diya sa sulod ninyo. Unsa may but pasabot ana? Unsa man ang mga yutanong mga butang. Therefore, consider the members of your earthly body as dead. Unsa man ang mga yutanong mga butang. Unsa man ang members of your earthly body. Unsa man ang gisgutan nining atong gibutang diri. Mga sala, di ba? Okay. So, kung naghisgot ni og mga sala, unya giapil ng mga bahin sa inyong lawas, suma itong members of your earthly body, unsa man ang mga bahin sa inyong mga lawas, nga mao'y makapagawas og mga sala. Unsa man? Tubag, tulo ka mga pulong. 3 words. Old sin nature. Binisaya, kinaiyang makasasala. Therefore, consider the old sin nature nga naas inyong lawas as dead. Ingon nga patay. Now, unsaon pagpatay sa old sin nature? Unsaon pagpatay? Kung buhi ang old sin nature, unsaon pagpatay ana niya? Unsaon man be? Tubag? Rebound. Kanang atong gisigi o kanang naandan naman ni nato sa di patawag tuon sa pulong sa Dios, right? Rebound. 1 John 1:9. So, angay natong makita ang ingon ana nga proseso. Therefore, consider the old sin nature in your body as dead, meaning ang kahigayunan nga gihatag sa Dios pinaagi sa 1 John 1:9 aron sa ingon mahibalik ta gikan sa atong dunot nga kahimtang tungod sa atong pagpakasala ngadto balik sa atong pakigamitay o pakigsandurot ngadto sa atong Dios. Now, unsa man ang primerong gisgutang sala? Di ba? Immorality. Now, immorality. In the original Greek, ang Grigong pulong nini porneia, P-O-R-N-E-I-A, porneia, and it means fornication. That is unnatural sexual vices or any illicit sexual intercourse. Now, unsa may natural, kuna may unnatural. Unsa may natural nga sexual vices. Well, una sa tanan, kini gihisgutan sa Bible. Okay? Dili ni, basig mo ingon kag sex education daani. Dili. Kini naatanan sa Bible. Okay? Una sa tanan, ang natural nga sexual nga kalihukan mao ang usa ka pagbuhat talis usa ka lalaki usa ka babayi. That is natural. Right? Ang ikaduha, ang natural nga sexual nga kalihukan tali sa minyo mao na gipahimutang sa pulong sa Dios. Wa ko kay bao ha. Now, kamo ra magdaha sa inyong kinabuhi. Wa ko kay bao, gahisgot lang ko kung unsay gisgutan dinhi. Gahisgot pa yatag bahin sa sala. Okay? So we can see here that immorality in the Word of God nga gisgutan din is Colosas 3:5 ngadto 9 based on the original Greek nga porneia. Mao kini ang buti pasabot ni ini mao nga kahimtang. Ang ikaduha mao ang kahugaw. Now, unsa man ning kahugaw? Impurity sa Ingles. Impurity is akatharsia. Ang akatharsia, na this is Greek word, ang akatharsia nagkahulugan kinig impurity of mind. That is,
mental adultery or unnatural sexual lusts. Sunod. Duha po to Ang sunod mao ang passion. Now, ang original Greek word ining passion mao ang pulong pathos. P-A-T-H-O-S. Pathos. Ug ang pathos means degenerate passions, particularly sexual passion. So, tulo na kabuok ang listang mga sala, di ba? All pertaining to sex, pakigilawas. Kaya naibaw ka, ang sex, mo ni kinigrabihang tinubdan sa mga sala. The worst source of sins. Naibaw ka ba? That is the reason why atong giklaro din sa paghisgot ni ining bahina aron sa ingon may baw tag unsay sakto ug unsay di. Now, dili ba daw tanang sex? Naibaw ka na niya na. By the way, paminaw, wa baya magsulti ang Bible nga dautan o maot ang sex? Wala. No. Ayaw pagka mag-inyong Bible, ha? Ang gisulti o gipaklaro sa Biblia, ang sex mahimong dautan kung kini wa motunog. Namo na sala. Sunod nga nalistang sala, saman, mao ang evil desire, which is epithumia. Sa Grigong pulong, epithumia, meaning evil lusts or desires. Now, ang buot e pasabot, ini, mga ambisyon, mga pangandoy nga mga dautan. Then, then this is followed by kadalo. Naunsa man yung kadalo. Sa Grigong pulong, it's pleonesia. Pleonesia, meaning having the will to have more. Bisag naanay mo, gusto pa jud kag dugang, inordinate ambition na. Inordinate lust, inordinate desire. Okay? Sunod sa lista. Kasuko. Orgi sa Grigo nga pulong. Orgi. O-R-G-E. Ang orgi sa Greek, meaning kini, anger which is generally caused by jealousy. Okay, by the way, tinuod ni, di ba? Kung ikaw mga bubho, nakabagoy mga bubho nga mukatawa, ang resulta kung mga bubho ka, na magyo kasuko. Gusto? O maunibot ba sabot, o anger din ang pulo nga orgy is usually anger as a result of jealousy. Okay? Alright. Sunod sa lista. Wrath. Wrath. Sa Grigong pulong, thumos. T-H-U-M-O-S. Thumos means emotional turbulence and emotional tantrums. Naibaw man ta kung maghisgot ang tantrum, ang kanunay ginatong may numduman kanang batang gamay. Kanang batang gamay kung di matuman niyang gusto, muunsa, musapot, magligid-ligid, magsikad-sikad, muandar, di ba? Pero batang gamay lagi, okay ra. Kini magadag kong tao, mutantrum ba pod? Mutantrum, well, kung ang mga batang gamay, mutantrum o ginagmay, ang mga dagkong tao, mutantrum po o dinagko. Correct? Now, kung mutantrum ni silang mga dagkong tao, ngayon sa may mitabo, manglupad na mga plato, mga tasa, mga baso, mo na ilang pagtantrum. Kaya nga naman, emosyonal na kana sila. Gusto? Emotional turbulence, unos. Okay? Now,
Pagpadayon na ito niini, bahin sa sala, timandaan na to, nga may nung danon gyud pag-ayo kining maong pagtulunan. Kining pagtulunan na labihan sa pagka may nung danon. Sanglit, may labot man kinigod sa atong katungdanan ingon nga mga magtotoo sa pagsaksi ngadto sa atong mga higala o mga kaila, atong mga silingan, atong mga atong mga kaklase maron, katrabaho maron, kay kinibahin man sa mayong balita sa kaluwasan. It has to do with our witnessing. Well, unas tanan, ato nang nasayran. Sa miyagitang pagtuon, bahin niini nga, ang sala, dili na isyos kaluwasan lagi. Sin is no longer the issue in salvation. Okay? Sa atong gipangutana bahin ini, unsa man gyud ang sala? Unsa may sala o unsa may dili sala? What is sin or what is not? Now, yatong katapusan natong paghisgot niini, bahin ini, atong gisugdan sa pagbatbat o pagtuki, gani atong panglista ang kalaing matang sa mga sala nga gipahimutang diya sa Biblia. Sa atong paghisgot bahin sa mga sala nga gipanglista diya sa balang kasulatan, kini sila dili makapareha. Nagkalain-lain ang mga gipanglistang sala diha. Apan sa bisag unsang sala, bisag unsa siyang klase sa sala, tungod kay sala man ni siya, ang pagtanaw sa Dios niini natural sala gihapon. So, bisan kini tinuod, makaingon ta nga kana silang tanan sala raman na. Sala raman na sila gihapon. Apan angay natong makita nga daghang klase sa mga sala. Ug nasugdan na ni nato paghisgot og didto ta musugod sa mga taga-Kolosas, di ba? Kapitulo 3, versikulo 5 ngadto sa 9. Diin ato nagilista ang pipila ka buok diha. Murag ubay-ubay pod ang atong nalista na diha. Dunay pakigilawas, kahugaw, panghibog nga unodnon, daotang tinguha, kadalo, kasuko, kapungot, pagkamadinauton, pagpasipala, mahilas nga sinultihan, pagbinakakay. Napuog usa kini silang tanan nga atong nalista na diha sa hugpong sa mga bersikulo. Colossians chapter 3 verses 5 to 9. Dunay 11 kabuok ka mga sala nga gilista nga giapil sa mao nga mga bersikulo. So sa aton nang nakita ang primero nga bahin ini, therefore consider the members of your earthly body as dead to immorality. Din atong gisgutan kini, therefore consider the members of your earthly body as dead to kining tanan nga mga sala nga gilista. Okay? Ang buot natong ipasabot ni ining members of your earthly body as dead to sin, mo ning kinaiya magsasala. Old sin nature. Ato naman ning gisgutan nga kining members of your earthly body, mao kini ang kinaiya magsasala. Nga mao'y mutukmod nato, dili kay mao'y mutukmod nato, kundi mao kini ang mutintal nato sa pagpakasala. Ug gumikan niya na, kining pag-ingon og himuang patay na ngadto sa sala, kining bahina sa imong lawas, ang buot ibasabutana, mao ang paggamit sa recovery technique sa 1 John 1:9. Rebound. Now, ato na ba yan gisgutan every now and then, right? You have victory over sin and you have solution to sin. Ato nang nakita nga unsa man suma na sa ato pagtuon, unsa may makahatag ka natog solusyon sa sala.
What is the solution to sin? Tubag, rebound. Unsa may atong dag-anan sa sala? Kadaugan ba batok sa sala? Ang atong pagpadayon sa pagpuyo sa sulod sa atong kaugalingong palasyo nga gitawag og operational divine dynasphere. Kanang dapita diin kita nagapahimulo sa mga kamatuoran nga naa sa atong panimuot. Ang hinungdan nga nung nagasigit og tuon ining pulong sa Dios mo kini paminaw. Aron sa ingon niya ng pagiha ang pulong sa Dios, ang mga kamatuoran mutuhop mga nisa tagsa-tagsa nato kang hunahuna dinhi sa bahin nga itong gitawag og panimuot, consciousness. Mao lagi na. Sa tanto natong tuon sa pulong sa Dios, manam-anam na kinig pagkatinuod, pagkatinaw, pagkatataw, pagkaklaro yun, o kini magatuyok-tuyok na diha sa atong panimuot. Tungod kay ang mga pulong sa Dios, kining mga kamatuoran nga gihisgutan dinhi sa pulong sa Dios. Hangtod nga mutuhop na kini og magatuyok-tuyok na kini sa atong panimuot, wa kini hinungdan sa atong Kristiyano pagkinabuhi. Kung dili ka na makabot. You may be reading the Bible day in and day out. You may be memorizing almost 100 verses a day. But all these things would be of no use to you as a believer until the truth, the Bible doctrine behind all those words you have learned, you have understood, and now they are circulating in the stream of your consciousness. Nagalibot-libot na diha sa imong panimuot. Mao bitaw na nga kapila na nato balik-balika dinhi nga kung maghisgot manggaling tabahis kasalanan. Kinahanglan na hibaw ta. Ang kadaugan batok sa sala ug ang solusyon batok sa problema sa sala. Ug kini, imo lamang maangkon pinagi sa imong pagpadayon sa pagtuon bahin niini. Regularly, on a daily basis, persistently, consistently. So, unsa maning mga sala nga atong gilista dinhi nga nahimutang. Walang una niini mo kadtong gitawag og immorality. Ato sa ning baliko, no? And the Greek word nining immorality mao ang pulong porneia na nagkahulugan lagi og fornication sa in English. That is unnatural sexual vices or any illicit sexual intercourse. Now ato nang ipahimutang kinis miagitang pagtuki bahin ini atong giingon dinhi ang sex dili dautan. Kaya ang nag-create niini, nag-imbento niini, mo man ang Diyos. Gusto? Ang problema lang, nagyabag na ning sex karon tungod sa pagkadaugtas tao. Ug angay natong makita kung asa dapit ang boundary alang niini. Ug ato nang nakita kining gisgutan dinhi nga porneia means fornication. Kinigong fornication is sexual intercourse outside of marriage. Ang adultery, lahi, it is sexual intercourse within marriage, pero dili ang imuhang pares sa kaminyoon. Ug mao na, ngangay na itong maklaro kung unsa kining immorality nga gisgutan dinhi. Basta gani maghisgot ang Biblia bahin og immorality, mao kining sexual nga immorality. Apan dunay mga pulong sa Biblia nga gihubad gihapon og immorality. But it has no sexual connotation tungod kay gapakita kana og degeneration ang pagdautan sa usa ka tawo. Specifically ang pagdautan sa usa ka magtutuo. Ano gitawag og immoral degeneration.
Di ba nga ito na naghimuag example kining immorality nga dili sexual ang connotation sama niya na mo left turn ka bisag na ay nakabutang diyang paibaw nga no left turn. Mo na immorality. Do you know that? Ibaw ko ba? Immorality na. Mo na ingon na. Kinahanglang magbantay ta na ay uban nga mo ingon og, oy, wa na may gabantay traffic enforcer. Pwede na to buhato mo parking na lang ta kay di naman ta tikitan. Mo na immorality. Sabot? Apan wa dihay sexual connotation na? Wala. Pero ning listahan nga itong gisgutan sa Kolosas, Kapitulo 3, versikulo 5 nga 9, immorality is the Greek word nga porneia. Og tungod niya na, kini may tungod sa sex. So, then ang ikaduha, mo itong itawag tag akatarsia, which is impurity. And it means the impurity of mind, that is mental adultery or a natural sexual lust. So, ato makita karon nga ang immorality is the overt, ang physical nga bahin dining mao nga gisgutan nato nga mga sala. Okay, ang ikaduha, impurity is mental nga bahin nga atong gisgutan bahin sa mga sala. Now, inigpadayon nato sa atong paghisgot bahin niini, ato pag yung ipaklaro nimo. Tungod kay si Ginoong Hesukristo sa Mateo, nagsulti og ang mga sugo ni Moises nagasulti man nga kung ikaw makighilawa sa dili nimo pares sud sa kaminyoon, nakasala ka. Apan dugang pa ni Ginoong Hesukristo, ako magasulti kaninyo nga bisan lang og maghuna-huna kamo niana, nakasala na mo. Mao kana nga naa ka ng akatarsiya and the word porneia nga hingkuyog pud ana. Then you have passion. Ang passion is pathos, meaning degenerate passions, particularly sexual passions. Then, ang ikaupat, mao kining evil desire. Epithumia, which means evil lusts or desires. Nya, sunod, mao ning gitawag og kadalo. Pleonisia, meaning having the will to have more. That is inordinate lust or desire. Di ba matagbaw? Then you have anger, which is orgy. And it means anger generally caused by jealousy. O gisundan kini sa wrath, which means emotional turbulence or tantrums. Now, basically, puparihara na sila. Then ang sunod mo ang malis, kakiya. Ang kakiya, nagpasabot og depravity, evil directed towards someone. Og tuod, ato kining ipanghisgutan, ayaw mo pag huna-huna nga kining ipanglistang mga sala nga atong hisgutan para nis mga di magtotoo, para sa mga unbelievers. Paminaw, kining tanan nga atong hisgutan nga mga sala para pod sa mga believer. Sabtag na, which means kining mga sala mabuhat sa mga believer, mga magtotoo. Sabot ka? May buong ka tingali. Umaingon ka, ha? Mabuhat ni mga sala sa mga magtotoo? Oh yes. Mabuhat ni sa mga believer. Kaya ba, abi ni mo, ang mga magtotoo, ang atong isgutan, kung bahin sa mga sala, kaya siguro kung makapangutan nagyog ka, tinuod bagod, nga makahimong mga believer, iining mga sala, yes. Tinuod makahimo jamo, matulpas bulanon. Makahimo pagayo.
Mao hinungdan nga gikinahanglan natong tun-an lagi kining mga sala aron natong mahibaw-an. Labi na kanatong mga magtotoo o moingon unya tao, uy, sala man di ay nang ingon ana. Umaw ka nang gisangkapan ta sa Dios o grace recovery technique nga mao ang 1 John 1:9, rebound. Aron mo dayon kanay atong hulbuton gikan sa atong kardiya, mentality of our soul, o gamito nato diha-diha humanta mo luka pa tungod sa atong pagpakasala. Mao na'y winner believer. Ug sa diha nga ikaw ma-winner believer na, then maka tagamtam ka na ning atong uluhan nga how to be truly happy in life. Yes, kay you are now a winner believer. Mo na nga, just keep on keeping on. Aron makabarog, makakinabuhay ta sa spiritual life, pinagis pagpadayon, pagsibog sa unahan. Mo na rebound and keep moving. Sabta gina. Now, sa atong pagpadayon sa paghisgot, sa sunod nga gilistang sala, diya sa atong teksto, Colosas 3:5-9, kung sa sunod nga sala nga nakalista diya, ang sunod, slander, blasphemia. Sa Grigong pulong ha, it means to speak against someone in such a way as to harm, to injure his or her reputation. Pagdaot ba? Kita nimo? Mao nang ang pulong blasphemy, hinggawas ana, kay kung naa kay gisulti batok sa Dios, nga dili mao, o dili sakto, dili sibo, na makaibaw, tag blasphemy ka na. Sabta gina. Okay? Then ang sunod, mao gitawag og abusive speech. Abusadong inistoryahan. Mao ba na binisayang husto? Dawat ka ba niya na? Inistoryahang abusado. Pero binisaya nga Biblia gisulti diha og mahilas nga sinultihan. Naambot kung saan ninyo pag-translate na. Kaya diha, it says, abusive speech. Eskrolohiya. Mga Grigong pulong, eskrolohiya. And this means obscene, foul language, shameful or ugly speech involving culturally disapproved things. So, sa may pasabot ani, abusive speech or kining mahilas, o sa may mahilas nga sultihan. Well, unsa man, ehemplo, pamalikas. That's what it means. You see? Abusive speech, pamalikas. Sunod, pamakak. Grigong pulong, siudomai. Ang siudomai nagkahulugan not only the communication of a falsehood, ang pagmanufacture o bakak, but also the intent to deceive. Nga dunay tuyo sa pagpangilad. Ang pagpangilad bakak man, di ba? Dawat ka na. Ang pagpangilad bakak man na. Like for example, mahingon ka nga, mulukat kag lisensya. Unya ang lisensya malukat lang nimo. Kinahanglan kag 16 na ang imong edad, 16 years old, pero ang tinuod nimong edad 15 pa man. So magama kag kanang murag kana bang mga ingon ana, nahibaw ka na kung sabot pasabot, that is lying. Pamakak man na. So mao ni nga listas mga sala. Mao na ang itong ipangisgutan. Okay, adto ta sa daang tugon. Old Testament. Unsa naman po gisulti sa Proverbio Kapitulo 6. Proverbs chapter 6,
verse 12 to 15. Usa ka tawo nga way hinungdan. Mao na worthless, right? Usa ka tawo sa kasalanan, mao siya nga nagalakat nga may usa ka masukihong baba nga nagapangidhat sa iyang mga mata. Uy, bantay mo anang mangidhat og mata. Bantay mo na nila nga namulong uban sa iyang mga tiil. Uy, unsa naman ni? Who signals with his feet, matud pa sa in English, nga nagabuhat og mga ilhanan uban sa iyang mga tudlo. Bantay gyud mo sa mga taong iyon ani. Na, ato ragoning tanahon. You see, ang Hebrehanon baya may pagkabalaknon. Balaknon. And this is in the Old Testament. Okay? Maunang, umubasa mo ani, lisod. Mabito na ang Old Testament lahi sa New Testament. Basta magtuon tas Old Testament, kinahanglan na hibaw kas Hebrew. Unsa ning kalaki sa Hebrew. Kaya ug moingon kag parihara na. Unya sabto nimo, mabitaw nga nay uban nga mga tawo nga magdada og Bible. Unya inig abri nila sa Bible, moingon sila kining binisaya ra. Pero tilayo karas tinuod. Moingon pudok kining King James ra. Di ko anang King James, kinirang dili magsilbi gyud na. Kinahanglan nga atong masabtan kung unsa ang nganong naingon ana man kana pagkasultiha. Moingon lang kag murag di man ko kasabot God. Siya nga mangidhat og mata. Matong bantayan eh. So let us be careful with this. Ngano man di ay mangidhat og mata. Sala man na. Uy, sala di ay mangidhat. Uroy og na kay sakit nga murag moingon ana. Mo na yan tong klarohon, mo bitaw na. Kay pwede ba yung magamit ni, kay tingali na moingon og, tanawa na anas Biblia, uy. Ayaw gyud mong pangidhat kay kuyaw na. Ayaw gyud mong signal sa inyong tiil. Tanabang moingog tuara. Moingon tingali kag naunsa naman taon tani. No, it's not. Mawitaw ng importante nga atong makita kung unsa kining gisgutan dinhi ug nagasulti dinhi nga nagabuhat og mga ilhanan uban sa iyang mga tudlo sa kangkinsang kasing-kasing ana ang pagkamasukihon nga nagalalang og dautan sa kanunay nga nagapuga sa pagkiglalis. Okay, verse 15. Busa ang iyang kalisdanan mudangat sa usa ka hinanali, siya mabungkag ug nga niana walay arang ikatabang. Naunsa naman po ibot pasabot ini. In general, kining tanan na magyud ni sa Old Testament, Proverbs 6 verses 12 to 15. This means that in general usang di usang ato kuhaon ang verse by verse. This means that troublemaking, ang pagbuhat og dautan, ang pagbuhat og kasamok, it's often generated through the mouth and gossip. Tinuod man po na, di ba? Magsugod gani ka og gama og mga istorya, ang tuyo gyud nimo maong paghimo og gubot. Mao man gyud na. Basta? So, gahisgot ta dinhi usa ka troublemaker. Kining tawhana nga gidescribes Proverbs 6. He is arrogant, jealous, implacable with revenge motivation, which is evil. He is a gossip and guilty of inordinate ambition and inordinate competition. The troublemaker
is a disaster in the local church. Bisan ka na in any organization. He is a disaster. Troublemakers, paminaw, troublemakers are always uptight. O sibot pa sa butog uptight. Ang uptight nga tao, dali rang masuko. Ug bisag kuhiton ra nimo, pikon. Mao na, pikon. Uptight. Kasabot ka ba kung say pikon? Uptight. Ang mga troublemakers are always pikon. Kaya nga naman, tungod kay in their mind, these people are always better than everyone else. Inanggi, pagkaingon nga sila, mas maayo pa sa bisag kinsa. Ang inang una-una, mao na nga, sila mas maayo. Sila'y pinakamaayo. Ang uban di, mao kini ang grupo sa bersikulo. Kung atong tanahon ang primero, kung atong ipadayon ugma. Dinhi tamuhunong, kung atong ipadayon ni ugma, kay daghan pagkitang pagatukion bahin ni. Okay? So ayaw sipyat sa sumpay ni ugma. Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo. Sa imong pakikuban ka na mo, nining adlaw, pagtundo ka na mong dugang ka matuuran, may tungod nining mga sala nga mo'y makaguba sa among espirituhan ng pagkinabuhi, among kinigitunan o Diyos. Ug nga ikaw magalamdag pagyugdugang ka na mo, bahin ini. Aron kami makabantay gayod, ug makaalinggat, kini di ay mga sala. Salamat niining grasya nga among gipahimuslan uban ni kami sa among pagbugbuwag ning adlaw, ilikay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik ugma dinhi. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.